and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Muganing sa kababay nga taga Cebu City. Ang nga tumatatampo, nagdasingan nga An. Unsa day? Mablos ka? O, Dong. Yang anong murag nag-uol mo ng nahon mo? Dong, kaya ka ni Nato. Mag-unom ng atong anak. Naglisod na maganitas lima o niya na punan na puduglain. Day, kaya ra lagi ni nato. Ipaunsa po ni mo nga naanam sa na. Victor. Ayaw na guna-una. Ako'y mangintay pa agyan ha. Atiman na lang ang atong mga anak. Victor. Plano ko nga mo pahawas ng trabahoan. Unsa man, gusto kang mapuli na ko, isip driver. Kay ako itong inundan ako nga mo. Oh, sige bay, okay ko na. Sige, inundan niya ka Lunes ang tod Bernes gyud kamo drive na mo. Kay daghan man mig mga lakaw-lakaw sa kumbana. Og do na say Sabado o Domingo nga magkinahanglan sa binimo. Pero panagsargid kaayo. Wanay problema na ko, ma'am. Onya, kano sa makamakasugod na mo? As soon as possible, ma'am. Tuod day. Ako day si Stella. Onya ang akumbana si Jaime. Anogon lang awa mo mag-abot. Sayo mang milakaw god. Ikaw si pangani mo? Victor, ma'am. Kumusta man imong trabaho, Dong? Kaluoy Ginoo day, yung mga buutan kay akong amo. Mao ba? Maayo hinuon, Dong. Basta ha, ayaw kayo pag-unaon sa problema. Atiman na lang nga itong mga anak. Ako rin bahala nimo. O, Dong. Muadto na ta, Ma'am Stella? Yes, Victor. Si Sir Jaime day, ma'am. Na, laylahi man ang among lakaw ron, good. Ambot sa natutawahan na, uy. Murag giganahan man nga mag-self-drive og balik. Mao ba, ma'am? So, asam taron, ma'am? Oh, kumusta ka dito sa ilang Ma'am Stila, bay? Okay naman, bay. Buyag, mga maayo rin magid sila. Mayo kaya na sila, bay. Ano ko na kaya sa Ma'am Stila? Ha? Nga naman, bay. Wa pa biyan na sa Ma'am Stila, bay. Pero, wago siya anak ni Sir Jaime, ay. Mao ba? What is sila, anak? Wa ba, ay. Ugang doon ay diferensya mo si Sir Jaime. Ano kung kagwapa ni Ma'am Stila? Nga, di siya makakita siyang liwat. May gani kay... Wa mangitaglain si Ma'am Stella, bay, no? Ay, usaw pagkakita nga isog magkaya si Sir Jaime. Tulong gani panahon nga, kulataho na siya ni Sir Jaime. Ya, iluumar kita na ni Ma'am Stella. Unsa bay? Hilom kay si Ma'am Stella ron. Unya maglaro pag yun sa rearview mirror nga murag dunay puno kanyang ngapil dapit. Victor? Pwede ba ngayong pabor? Sige ma'am. Unsam na? Pwede, ikaw lang mo naog sa akong tuyo ron sa atong adtuan. Dili ko pwede mo atubang nilagod nga doon ako'y bunog sa akong naong. Hatagan lang tigag instructions. O gayo ka bala ka.
Kung adi kasi mong kita rong adlaw. Way problema, ma'am eh. Sulti lang ko kung noon sa buhaton ako. Unsa? Kulatado siya? Oo, day. Kaluoy ko din ang imong among babae ko. O, lagi. Ay. Oh, si Ma'am Stila. Hello? Victor, makaani ka na ko sa ospital karon dayon. Oh, sa ospital na, ma'am. Wa na si Jaime, Victor. Patay na siya. Ma'am Stila. Car accident. Mauhinungdan sa iyang kamatayon. Oh, ginuo ko. Victor, ayaw na kong biyahe, please. Maluhoy ka. Nagkinahanglan kong kauban ka ron. Ma'am Stila. Okay na tong. Ayaw ka banakan ako. Ako'y bahala sa mga anak din Salamat sa pagsabot ha. Di ko na ako mabiyaan si Ma'am Stila. Good. Mas nagkinahanglan siya ni mo rin dong. O ba nilang una siya? Okay na ko ang mga bata din Sige day. Ambing mo, ha? Ikaw po. Ma'am, nalubong naman si Jaime at sa may plano ni Moron. Padayon gapon sa pagpakabuhi, Victor. Ma'am. Mawa ba ko sa kong trabaho ini? Dili. Padayon gihapon ka. Ayaw ka bala ka. Salamat, ma'am. Victor, kauna na din niha sa dili pa tamang lakaw. Ay, okay na ko, mamay. Sige na. Gitoyo gini na ko gluto ning pamahaw din para nimo. Sa ma'am? Dali na. Victor, salamat di ay ha nga wag gyud ko nimo pasagdi. Wag gyud ka mobiya sa akong kiliran. Tingali, wala ko mahibaw sa akong buhaton ron kun wa pa ka. Ma'am Stella. Ni tutok mo ka na ko, ma'am. Ma'am Stella. Mabdos ko, Victor. Nagbunga ang nahitabo nato. Ginoo ko. Pero ayaw ka bala ka. Nahibaw ko nga minyo ka. Dili ko mangitagupot. Dili ti ka sa mukon bahin ani akong pagmabdos. Ma'am Stella. Bay, kayabag ka gini mo eh. Saan na ba lang itaw na kumahibaw na Vicky? Nga na mo'y anak ni Ma'am Stella. Wasa ko may baway. Oo, niya, sa mga nahigugma ka ni Ma'am Stella. Ambot, bay. Pero saray akong siguro. Naluoy ko niya. Bay, Victor.
Abi ni mo, Victor? Huwag yung ko magmahay nga nagbunga nga itong gibuhat. Tungod kay sukad lang nga may abot ni na akong bataa. Naanay kolorang akong kinabuhi. Huwag ko mag-expect kayon ani day ang kalipay nga akong bation. Ma'am Stella. Victor, pwede ba Stella na lang? Stella. Kana, mas ganahan kong maminaw, ana. Sige na. Pauli na lang sa inyo. Okay na ko din, he. Tingalig nagpaabotan ni mo ang imong asawa. Stella. Becky, isang pa mo gugunin mo. Huwag ikiplan mo sa tinakos tinuod. Human sa tanan nga pagsalig na ako gihatag di mo, muni mong ibahos na ako. Day, nahibaw na ka? Oh, Victor! Nahibaw ko may anak na mo ang imong Ma'am Stella. Mag-ahayop mo! Mag-ahayop mo! Ganun na kahimo man mo, ani. Becky, day, pasaylo ako. Ganun na buhat manini mo na ako. Ganun man. Day, maluwi ka. Ay, kabala ka. Ako ng tarungan, ha? Please lang. Ayaw pagbiya. Maluwi ka. Victor! Victor, pasaylo ako kung nagagubot mo ron sa ibang asawa tungod na ako. Sorry, Stella, pero mahal na ko ang akong asawa. Nahibaw ko. Og sa ako nang giingon. Dili na ko gupto ng inyong pagpuyo. Dili di ka ilukon gika niya. Pero, doon na lang ko ihangyo. Kung mawaan ako din, please, ayaw pasagti ang atong anak. Unsay bote mong ipasabot? Doon ako'y sakit gaway kaayuhan, Victor. Og na-feel na ko nga dili na ako magdugay. Isaad ako nga dili di mo pasagda ng atong anak. Aron malinaw na ang ako una sa dili pa kumubiya. Stella. Victor, please. Isaad na ako. Kiningtanan nga naan ako karon. Ibili na ako ni mo para sa atong anak. Ayaw siyang pasakti. Ma'am Stella. Day, naibaw kong lisod kay ning ihangyo ko ni mo. Pero, please, dawata nga mong anak ni Ma'am Stella nga, muragi mo. Bata pa kay ni siya, day. Nagkinahanglan siya o ginahan nga sama ni mo. Sakit kayo ni panon ako, Victor. Day, naibaw ko. Pero, wala na si Ma'am Stella. Og anak ko siya. Wala yung kapaingnan ni bata, kundi nako ra. Dili ko masaad gayon anak ka sayon. Pero sawayan ako tungod og alang sa tong pamilya. Salamat tay. Salamat kayo. Isaad ako, mamahuwi ko ni mo.
Naibaw kong sakit kayo para sa kong asawa ang among sitwasyon pag-una. Pero salamat, Rasad. Kay kadugayan, nadawat niyang tanan. Nadawat niya ang among anak ni Ma'am Stella, nga mura gyud og amo. Og dalipay rasod kay ko kay suod ras among mga anak ni Becky, ang among anak ni Ma'am Stella. Karon, graduate na silang tanan og polos na mga professional. Dili na lang kutob. Daghang salamat, RMN.